Padayon tang namalandong sa Ebanghelyo nga naghisgot unsay role sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Gipadala di ay ni ang Espiritu Santo sa Ginoo nganhi nato aron maoy mosulti unsay gustos Ginoo nato. Daghan kayo tag mga katawhan karon nga galisod ba pagkahibaw unsa gyud kabubut-on sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na unsay kabubut-on sa Ginoo nimo karong buntaga. Nagisultihan na ka? Wow, way klaro. Gyud. Congratulations sa kamaong maminaw o kamaong mosunod sa gusto sa Espiritu Santo. Kay kung kitang tanan kamao lang gid ta ana, labi na gid sa atong mga leaders, pagkanindota puy-an sa kalibutan. Sa inyong tan-aw, ang atong mga leaders ros gobyerno dinhi sa Pilipinas, naminaw ba, nagsunod ba sa gisulti sa Espiritu Santo? Inyong paminaw ba? Nagsunod o wa? Kadtong pag-eleksyon nato, atong midterm election, Mayo 12, ang mga namutar, nagsunod ka to sa gisulti sa Espiritu Santo? O sa gitunol sa politiko? Ako bitaw, libot-libot ko ron diri sa atong Cebu, ngadto kos Norte, kay na ako'y appointment, ngari sa South, Cebu, nganhi sa ato, libot-libot. Daghan na kayrong gipamutang diha sa karsada, gipangbitay ang uban, gipangbutang gyud stand, nga nag-ingon ang mga nidaog, "Daghang salamat kaninyong tanan sa inyong butangan pagid usay sa inyong gugma og suporta." Nya ang musantok di sa kong una kadtong nakit-an nako before sa election og during pag sa election nga daghan kay diya naghinatagay, naghuot ang mga motor kay mang-claim sila sa ilang dawatonon. Makaingon dayon ko, di ba ka ni usas mga nanghatag ato, no? Nya do na pa jud kay gat bitaw nga moingon, "Daghang salamat sa inyong gugma og suporta or inyong pagpili kanako." Pangutan ako na imong kaugalingon, og wa pa lang gyud mo'y gihatag ba? Kanang wa gyud gihatag. Do na kay mo pili nimo. Kana pangutan na kamo mga na-elected, og wa lang gyud mo'y gihatag, igo lang mong nigasto para sa tarpaulin, nigasto mo para sa kananaang mga campaign ninyo, inyong kaon, inyong gasolina, kana lang gyud inyong gigastuhan ba? Kamong nagkuyog-kuyog nga nagcampaign, di lang gyud mo manghatag anang mga para inom, para sugal pagani usahay, ug labaw sa tanan kana gyung individual gyud nga ilista unya tagaan. Ug wa lang gyud unta na do na kahay mupili nimo. Mo na ipangutana. Ug mao na ang Holy Spirit, musulti na siya nato. Unsa man, mupapili ba ka o dili? Nya kung di kita maminaw, mo nang madisappointed na ta. Mo nang dunay pipilaron nga tension sa transition period sa mga elected o sa mga outgoing, sa mga incoming o outgoing, labi na sa atong probinsya, murag naay tension. Naamo na social media, kamo na lay discovery ana. Naasay uban nga smooth ra kaayo nga pagkuan ang outgoing nga dili na mao'y napili pag-usab og ang incoming, naglamanuhay ra sila, mag mag kiss of peace pa usahay. Nindot kay tan-awon, pero nasa uban nga ning kamot naa pagyapoy gimmick nga himuon pastilan. Ngano man wa lagi maminaw sa Holy Spirit. Muna unsa bay rason? Tungod kay ang atong human reasoning, ang atong human genius og wisdom, mao may atong kasagaran gyung sundon. Murag anha ta mosalig ba sa atong human capacity to know. Kani manggong kamatuoran nga tinud-anay gyung kamatuoran, mga igsoon, dili sayon tugkaron. Ge. Lain na sang lingi sa imong tupad, ingna nahibaw kas kamatuoran sa imong bana or sa imong asawa. Gi kono, ingna kono be, ingna nakahibaw jud kas kamatuoran ron anang imong bana or imong asawa. Boy, kamong mga bana, nagmata lamog buntag usahay. Labaw na mo mga asawa. Eh, may kamo kono, nahibaw jud mo sa kamatuoran aning inyong pari ron. Ha? Boy, sige pa mo daig-daig, Padersiano, ayaw lang tawag balhin, Padersiano, kay ganahan kay minimo. Pero mahibaw mo sa kamatuoran, ambot, di ba ka mo murag nagbugaw og iro, pawa, pawa. Pero ang Ginoo nahibaw sa kamatuoran, bisag giunsa natog tabon-tabon, bisag giunsa natog pamakak, bisag giunsa nato og panindot-nindot ng atong naong diha, bisag unsa na lanay atong gipang wax waxing waxing kanang tabon-tabon anang atong naong, ang Ginoo nahibaw sa kamatuoran. Og mulutaw gina sooner or later. Gani ang una gyung timaan nga nagsunod tas Espiritu Santo kana gyung kahiusa. Ang Holy Spirit, mga igsuon, kung mulihok na gay na siya, ang una gyung epekto, magkahiusa. Nagkahiusa bang ato rong Marcos og Duterte nga mga teams? Unity man na sila sa una, karon nagkahiusa pa sila. Kusga. Oh, tungod na kay wa na maminaw sa Holy Spirit, ang gipaminaw ang ila ng kaugalingong gusto. Bungkag yun. Ang inyo rong pamilya, bana og asawa, kumusta man, nagkahiusa pa mo? Wa mo magsigig away. Og nagkahiusa mo, naminaw mo sa Holy Spirit. Mao bitan ang dunay kinsa tong obispo ha, cardinal ba to? Bishop Fulton Sheen ba to, niingon nga, "A family that prays together stays together." Ang pasabot ana, kung magsigi kag paminaw sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo, di gyud mo magkabuwagay. Pero ngano man nga ang tibuok kalibutan karon ni approve mag divorce bill? Tungod kay wa naman maminaw sa Holy Spirit. Divorce bill. Ni approve pagyod og same-sex union. Ni approve pagyod og abortion legalization. Tungod kay wa na maminaw sa Holy Spirit. Og tungod niining maong paningkamot sa kalibutan aron kunuhay mahimot ang malipayon, mahimot ang magkahiusa, mahimot ang malinawon, mo nang dunay divorce bill, dunay abortion, dunay same-sex union o uban pa, apil pang euthanasia, ana, nisakag maayo ang cases of depression o ang suicide. Ngano man, kay ang atong solusyon human. Wa ta kailas Ginoo nga maoy nagsulti ngan hinato. Og nagsugod na na panahon pa nila ni Moises hangtod gyud karon. Gani sa atong unang pagbasa, si San Pablo naningkamot pagpaila sa ilang gitawag og alang sa Ginoo nga wa namo mailhi. Di ba? Doon na may altar kuno dito, daghan man to sila mga gods and goddesses, pero pagtan-aw ni San Pablo, doon na may usa ka altar dito nga nag-ingon alang sa Ginoo or sa Dios nga wa namo mailhi. Iyang gipasabot, mao ni si Kristo, mao ni ang tinuod nga Ginoo, mao ni ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, mao ni naghatag nato sa tanan. Ah, niana lang mga tao. Ah, istorya lang niya ta sunod. Bisag kamo dinhi, ingnon ta mo, ipalit og slot ang inyong tanang kwarta kay ang Ginoo mohatag ninyo gatusan kapilo nga panalangin. Ah, ana lang mo. Tuog ba? Ana. Magsige kog explain ana. Kay nindot man ko na, mga igsoon, kay giingon ginas Ginoo nga kinsa to, unsay imong gihatag, ibalik na nako nimo gatusan kapilo. Ah, apoy. Pero moingon ko nga Dunay tambal na ron sa kanser nga aron dili ka mamatay bisag stage 4. Ha? Unsa man na? Unsa man na? Dunay makapagwapa o makapagwapo ninyo ang inyong edad mo balik og 16 anyos. Hala, tutok dayon. Lawas nun ra kaayo ta. Lawas nun ra kaayo. Pero ingnon ta mo nga hapit na mo abot kay ang inyong naong tiwasono na. Hoy, simbako, simbako, simbako. Nilingay mong tupad. Ing na mudawat ka, nga karon ay katapusan nimo. Ing na kuno. Na mudawat ra ka, nga karon na ang imong katapusan. Dawat eh. Ang Holy Spirit mo na musulti nato. Nya unsaon man pagsulti sa Holy Spirit? Una, diha kung magampo ta. Mutingog yun ang Holy Spirit kung maminaw lang gyud ka. Ay pagsigig diktar sa Ginoo, ingna, "Lord, speak, your servant is listening." Nya paminaw gyud, hilom. Naa dayon ay magtingog-tingog sa imong hunahuna. Maingon din na, "Pasayloan na ng imong mama." Nganong gadumot man ka sa imong mama? Nganong gadumot man ka sa imong papa? Nya mo argue din ka, ang sa na akong mama, sige naglatos na ko, bunog ikustanan niya, pinangga kanya mong maguwang. Ano siya? Pasaylo alag kapituan kapito. Nigagod ana, wala lalis ka. Di ba kabantay mo ana? Hantod mo gawas kas adoration chapel, ka kapoy. Kana kung di jud ka maminaw, pero ingnaw, di gina di jud ka bakantihan. Mo na natay adoration chapel. Ni, sa misa ampo man sa ni, rosaryo ampo sa ni. Kanang adoration, spend time mga bisag 30 minutes lang. Nya, silent lang ba? Silent. Ayaw sa pagyaw-yaw to. "Hail Mary, full of grace, the Lord is with you." Ayaw. Paki sulti lang niya. Silent. Mo na adoration. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig sod sa adoration ta sa kamot? Mo na na resulta. Nakahinomdom jud ko nga doon natay sana kanang order gikan sa obispo Cardinal Vidal pamantingal ito nga maghimo gyud og adoration chapel nga naay kung mahimo 24 hours nga i-expose ang Blessed Sacrament aron anha diha ang mga tao magsigi og adoration. Dili lang kaning Blessed Sacrament diri sa kilid, naagi adoration i-expose, pero subo lang paminaon kay mura mag naglabi ang bakante nga oras kaysa naay tao. Ug naa say tao, portis ang hinanuka. Pari para ba gyud? Pero okay ra nagmatog ka diha basta nagampo ka. Ang ana, no? Eh, pwede masatog sa iyang damgo nakig-istorya siya sa Ginoo, di ba? Si San Jose? Si San Jose ba? Ana man siya makig-istorya sa Ginoo sa iyang damgo. Ana. Mao na, okay ra gyud matug mo diha, agas pa inyong laway, ana, okay ra gyud. Ato go nang gi-aircon, wa mo kay bawo air condition na. Nindot kay na diha. Katulgan. Di oy pagampo. Ikaduha, mosulti ang Espiritu Santo pinaagi sa imong isig katao. Kanang imong tupad o katong wa dinhi karon, mouthpiece na sa Holy Spirit. Hasta nang labing ubos nga tao o labing taas nga tao, dili ra pari, madre, tanang tao gamito na sa Holy Spirit. Naagi mga tao nga inigtingog nila mura kag maigking. Ha? Ana. Mao na to ang Holy Spirit. Moingon sila, wa lagi na mag-angay ang badli sa imong kilay. Ha? Ang Holy Spirit to nisulti nimo. Ayaw patuyang anang pangusab sa imong kilay kay masipyat na hinuon ka. Ana baron. Ano pa man ani mo bayri imong utang? Ha? Maigking ka ba? Ang Holy Spirit mo nag-ingon, be truthful to your commitment. Mga ana ba? Di ba? Ikaw, sige kag yaw-yaw. Labi na inyong anak, magsige mo yung ikaw, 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 niya mo inyong anak, ma, bad ba yan na? Kumutong ko na ba, bad ka, kumutong ko na ba, usab og tubag diya. Ayaw, oy, ang Holy Spirit to ni sulti nimo. Di ba? Ma, nganong imo man ang sige hagyaw-yaw si Papa? Ana, ang Holy Spirit na. Tubag ka nagtinarong. Ayaw, ingna nga. Hangaang sa animal kay nastanan. Ikaw, ikaw ba? Ikaw ba? Unsa man? Unsa man gisulti Papa nimo? Ay, ayaw na, ana. Ikatulo nga musulti ang Holy Spirit diha sa panghitabo sa atong kinabuhi. Mutingog sa na siya diha. Pinaagi sa mga signs nga iyang ipakita. Panghitabo ba? Nanglitan, iguli nimo, musakit imong tiyan. Nya, magpa-check up dayon ka. Nya, stage 4 colon cancer. Unsa may gisulti sa Holy Spirit? "See you soon." Ana. Nya, ayaw na pag-struggle, ayaw na pag-ingon, "Hulo, hulo, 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 Ginoo, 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 Ginoo." Ayaw na ana. Ingna dayon nga, "Your will be done on earth as it is in heaven." Awa na, malinaw na kay ka. Sunod simana, awa na, vigil Mass na. Kakolekta na sang pare. Awa na, di ba? Nindot kayo. Oy, mo struggle magmaayo, magpada pa din hig letter, daghang letter na kani Brad Dennis, atong konsehal dinhi, usa man is atong SOA, kanang Social Action Team. Siyon na kay magpada pa dir, kaluy-in taon mi ang among bill diri sa ospital niabot nag 300,000, tabangi taon mi, pader, nga makabayad mi nako na. Galisod magamig bayad sa among 10,000, ari na mahinuos 300,000. Mga inana ba? Ngano man sang ngadto pa man kag ospital, nga wa man day kay kwarta? Ah, paabot lang diha kay og moadto kag ospital, patay gyapon ka. Og di sa ka moadto, patay gyapon ka. Ang gisulti sa Holy Spirit, acceptance. Acceptance of the truth. It is now the truth. Ano na? Ako bitaw igsoong pari? Eh, siya, ari ako diri, kuya, kay di ako sa ospital. Pagsod gid nako, mao gyud pagdiscuss sa doktor nga iya ra sang igagaw, stage 4 munting ito pancreatic cancer. Unya mao gyud ako nadunggan ba paglingkod nako sa daplin kay naghinilakay naman sila, mao gyud akong nadunggan nga niingon, "Angkona lang gyud, Father, ha, accept lang gyud ta, Father, nga di na jud ka magdugay." Niyan ang doktor niya iya igagaw, "Oh, dok, ako lang gyud ko isa angkon ang angkon lang gyud ta, Father." Ana, still ano niya, "Ikalay sulti sa akong mama, dok, ana, kay di lang ko kasulti." Siya, "Oh, ako na lay sulti." Pero gahilak sang doktor nga nagbasa sa result. May niya ako no imong tupad ing na ikaw kuno sultihan ingon ana nga di na ka magdugay. Malipay ka. Pero naasag ko'y na tambungan nga bedridden nga mao gyud siya ni discuss nako, "Pader, mga at most 10 days na lang ko," ana. Niya ako nang gi-arrange ang akong haya, "Pader, pwede ikay mo misa sa last wake Mass?" Last last ko nung wake Mass ba, ako ginang ikuan, "Pader, ha." Nako, "Oo, sige, sige." Pero ako murag gilainan ko ba, "Oh, sige, sige." Niya, buhi pa kay ba, "Oh, sige, ako niya misa." Ug ako yung gituman eh, ako gyud ni misa, wa man siya kaabot og 10 days, 3 days ra man, patay man. Pero nakamisa gyud ko sa iyang last wake. Ana. Kinsa ninyo dinhi ang nag-arrange na sa inyong wake? Nana? Wala pa? Uy, hinay-hinay na magsuwat diya. I-arrange na pila ka adlaw, ana ba? Pila ka adlaw ka magpakuan, ana. Pero ayaw lang sa danyo i-apil ang cremation ha. Ay, cremation. Ato in taong lawas, temple of the Holy Spirit ha, timan-i gina, temple of the Holy Spirit ang atong lawas. Ayaw in tawag sunog-sunoga ang temple. Naturally, ibalik lang na siyuta. Kanang pag-ingon nga gikan kas abog og sa abog ka mobalik, ayaw in tao na abog abog gikan sa makina. Abo naman na. Ang abog pasabot ibalik ka siyuta. Ang yuta mo mo magbuot og iya ba kang himuong yuta or dili. Kaya naman sa mga uncorrupted nga mga bodies karon sa mga saintly people. Di ba? Santa Rita og Cassia, wa man sa na siya madunot. Saint Therese man sa tinga ito, og napay daghan, wa pa madunot. Nga naman, anong buot ang yuta? Oh, ipa-cremate man noon. Holy Spirit kay gasulti ana. Mao na ayaw. Ang kapadir, magtukod ra ba mong columbary? Di ba? Cremation na. Dili oy gidesign na nato sa bones. Bukog ba? Bukog. Pero og butang sa mo dihag mga urn, okay ra gyapon. Pero na ang ato yung primary nga design ana is bones, remains. Ana, mao nang dako-dagko ng atong lungag. Wa pa lang ma-approve sa DHSUD. Hapit na ma-approve ha. O nang pwede na mo didto ibutang. Kung ang Holy Spirit magbuot na. So mao na, mga igsoon, iampo nato nga kamao gid unta tang maminaw sa Holy Spirit kay gisaad ginas Ginoo ni Hesus, ang tanan nga niya nako maoray iyang isulti ninyo ug ang tanan nga niya nako maora sad ang gikan sa Amahan. Mao na ang Ginoo gyud mo'y musulti nato, pero kinahanglan kamao gid tang maminaw.